dunay pangutana sa atoang follower. Attorney, dunay taas nga lubi nga peligrong matumba ngadto sa amoang balay ug maka disgrasya simbako o kinabuhi. Pwede ba namo nga ipaputol ang tubag? Pwede. Sumapa sa Article 483 sa the New Civil Code. Ang tag-iya sa taas nga kahoy nga risgo na nga makadisgrasya og kabtangan og kinabuhi, kinahanglan iya kining putlon. Kung dunay agrabyado, mo demanda ngadto niya aron putlon unya iyang balibaran, pwedeng reklamo ngadto sa gobyerno. Og ang gobyerno na maoy mumando ngadto sa tag-iya aron putlon ang maong nga kahoy nga risgo nga makadisgrasya. Karon tungod kay lubi man ang nahisgutan, sumapa sa Section 4, Paragraph G sa Coconut Preservation Act of 1995, gidili ang pagkamutol og lubi. Gawas lang kung kini makadisgrasya na og kabtangan og kinabuhi. Apan kinahanglan una nga mangayo kamo og permit, una certification gikan sa inyong kapitan, og ikaduha permit to cut gikan sa Philippine Coconut Authority o PCA.